Gipangayo karon sa 20 ka mga labor group sa Sugbo ang dugang 100 pesos nga aumento sa suhulan matag adlaw tungod sa kalisod sa panahon nga epekto sa padayong pagsaka sa presyo sa lana. Alan, kanusa nila i-file ang maong petisyon? Di na gyud maagwanta sa sektor sa pamuo ang grabing krisis karon nga ato ang nahiaguman sa ilang gipangayo ang emergency wage hike nga kinahanglan mapatuman kuno dayon. Muna ilang gipangayo sa RTW-PB. Midag sa atubangan sa Department of Labor and Employment Office Kunduli 7 aron ipaabot ang ilang hangyo sa pag-aumento sa sweldo. Dili na matod pa maigo ang minimum nga sweldo tungod sa kamahal sa mga palaliton. Giatubang sila ni Direktor Roy Boynafe sa Duli 7 kinsa midawat sa kopya sa emergency wage hike petition nga gitunol ni Dennis Derigi sa partido ng manggagawa. Matod ni Boynafe nga nakisimpatiya siya sa mga mamumuo apang gikinahanglan nga musubay sa proseso sang litwa pay usa ka tuig nga napatuman ang wage increase. Gikanakdang magpahigayon og emergency meeting ang mga naglangkob sa RTW-PB aron tukion ang kahimtang sa mga mamumuo o kung kayahon ba sa mga employer ang ipangayong aumento. Ang hangyo namon ninyo ay 100 pesos ding petition, emergency wage increase. Hangyo namo sa Regional Wage Board nga ang chair is the regional director ay madaliin as murag ang urgency ba, may urgency nga di na kinahanglan ng the usual bureaucracy nga magpatawag. Welcome kay namo sa Wage Board ang petisyon nga gi-file karon sa ato mga kaubanan sa kalihukan sa mga mamumuo. And ipasalig nako nga immediately amo ning isalang dayon sa Wage Board aron nga tukion ang mga hangyo petisyon ining ato mga kauban nga mga mamumuo. Tungod sa kalisod sa panahon, gitug-an ni Roland Albert, nagtrabaho sa MEPS Locator, nga kaduha na lang sa usa ka adlaw siya mukaon. Sanglit, minimum ang iyang sweldo, og nag-abang paugbalay og aduna pa siya duha ka anak. Usahay ko mukaon, kaduhara ko mukaon sa usa ka adlaw. O ahon na palabi sa akong asawa ug akong anak. Kining minimum igo ni Ron? Dili sir, gipit jud kayo ko. Kuwangon ra gihapon sa pagpanulit og kuan mga napay gatas bata. Samtang naglabad usab ang ulo ni Maria Fe kung unsaon pag-budget ang sweldo sa iyahang bana kinsa lakip sa minimum wage earner. Alisod na jud kayo sir oy kay napab ko estudyante duha ka buok. Alisod na jud kayo sir. Sa Pikas Bahin, gipahigayon karong adlaw ang transport strike sa grupong Piston nunot gihapon sa way puas nga pagsaka sa presyo sa lana. Apan aduna paghihapoy nagbiyahe nga mga PUJ nga nangyawat aron makakwarta aron usab ikapalit og bugas. Ang 68 anyos nga si Ernesto Jerusalem usa ka PUJ driver apan usa na kabuan nga wa mo biyahe tungod sa kamahal sa presyo sa lana. Lisod naman guys tanan. Mukita ta gamay naman lang kayo nya akong nag-abang pa ko og balay. 3,000 ang bulan. Pagkahuman mauli pa ko og probinsya. Ses nagkahiusa karon ang sektor sa transportasyon sa pamuo ug tanan alang usab sa ilang panawagan nga unta dunay dinaliang aksyon nga himuon atong kagamhanan aron makuha-kuhaan ang kalisod karon nga gisagubang sa katawhan. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo.